Nangandam na ang Cagayan de Oro City LGU sa posibleng pagsulod sa Omicron variant sa syudad ug mga kasikbit nga lugar. Mga COVID-19 facilities nga gisirado diyang miubos ang kaso, giandam aron ablihan pag-usab. Ani ang report ni Cyril Chavez. Tungod sa nagapadayong hulga sa mas makatakod og bagong variant sa COVID-19 nga Omicron nga nakasulod na sa nasod, usa ka COVID-19 critical care planning meeting ang gipahigayon sa lokal nga kagamahanan. Ana ang mga opisyales sa gobyerno o pribadong sektor ang mitambong sa pulong. Gihisgutan ang kasamtangang kahimtang sa syudad ug ang mga posibleng lakang nga himuon aron malikayan ang pagsulod sa bagong variant o pagpugong sa dakong epekto kung ugaling adunay surge sa COVID-19 cases. Ginaplastar na karon sa kagamhanan ang mga TTMF, isolation facilities, mga medical equipments, lakip mga personahe. Usasab sa mga nahisgutan ang pagpahugot sa pagpatuman sa health protocols, ilabi na sa pagsuot og face mask ug social distancing. So, daghan tang mga learnings adto, but definitely nakita natong effective ang atong gibuhat, especially katong yung efficient contact tracing ug at the same time nato ang atong isolation, no. Kung mahimo gyud lagi ang ato agyapong procedure is dili nato itugot ang atong home quarantine. Sanglit ana sa alert level 2 status ang syudad ug halos balik normal na ang pagbiyahe sa mga tawo. Ang pagpabakuna ang nakitang epektibong panagang sa COVID-19. Busa walay undang ang pagbakuna sa LGU, ilabi na sa mga mega vaccination sites ug mga barangay. Mukiter na ta sa atong mga kaigsunan sa rapit nga mga lugar, no. Dili lang Cagayan de Oro, Misamis Oriental, Bukidnon ato nang itabangan pod kay medyo ubos-ubos pa ang ilang mga rate sa vaccination nila, no. Samtang as of January 5, 2022, namatikdan ang pagsaka sa kaso sa COVID-19. Sa kasamtangan, ana-ana sa 49 active cases ang syudad, human na dugang ang 16 ka mga bagong kaso. Sagad sa mga nagtinakdanay, magbanay ug ang uban magkauban sa trabaho. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.